Mukapin sa 400 ka mga pasahero ang na-stranded sa nagkariang pantalan apil na sa Subo base sa listahan sa Philippine Coast Guard Central Visayas, diin kapin sa usa ka gatos ang anaa karon sa mga gymnasium sa syudad sa Subo. Samtang moabot sa 66 ka mga barko ang wa tuguti nga makalawig sa kadagatan tungod sa bagyong Christine. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Naabtan sa Balitang Bisdak kini mga stranded passengers nga naglinya sa covered court sa barangay Tinago, Kinsa. Gipanghatagan silang rasyon sa pagkaon. Ang uban kanila gipahiluna sa ikopat nga antana sa barangay hall ug naniudto dihang among naabtan. Gihatagan usab sila og foam nga kahigdaan aron sila makapahuway samtang nagpaabot nga mulurang ang bagyo ug makalarga na. Ang pamilya ni Roberto de Jesus gikan sa Cagayan de Oro City nga miiskala sa Dakbayan Sugbo padung unta muli sa Masbate ang tulo ka adlaw ng stranded human wa tuguti nga makabiyahe ang ilang sakyan nga barko. Ay man kay gikan man kami Cagayan og bakasyon. Pag anhi dire na abutan man ang bagyo. Sa listahan sa barangay Tinago, mukapin sa gatos ang stranded passengers nga mipasilong sa ilang barangay hall. Wapay labot ini ang 25 ka pasahero nga anaa sa kasikbit nga barangay San Roque Gym. Managlahi ang ilahang destinasyon adunay sa Leyte o adunay usay padung sa Mindanao. Kani amo sa barangay sir ko ano gini amo kanang yung pisto ra gyud. Oh nya ang kaning sa DIS na kaning mga food pack. Na salamat jud dako sa mayor dinhi og sa barangay captain og sa mga opisyal. Breakfast, lunch ug dinner. Samtang naglinya usab ang mga pasahero sa pantalan sa siyudad Sugbo, naay namasin nga makalukat og ticket aron makalarga kon aduna nay clearance sa Philippine Coast Guard ug anausay nagpa-reschedule sa ilang biyahe. Kini ang sitwasyon karon sa pantalan diri sa Dakbayan sa Sugbo kung ato makita mga pasahero nga nagpaabot ni sila kung kanus ay dunay go signal nga makabiyahe sila considering nga gi-hold or gi-cancel sa Philippine Coast Guard ang biyahe sa madapit kapiktado nining daw tang panahon. No. It's fun, it's safe, I think. Namatala sa Coast Guard until 5 p.m. pa ilahang update. Apil kini mga langyaw nga turista nga mopadung unta sa Bohol ug sa Dumaguete City. I'll stay here until I can get away to get there. Naisintay dos usab ka mga locally stranded passenger nga mulawig unta padung sa Camotes Island ug sa Leyte. 28 kanila gipahiluna sa CDRRMO Evacuation Center samtang 38 usab sa Republic Dry Dock. Kiatiman sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan sa Danao ang ilang mga panginahanglanon samtang maghuwat nga makabiyahe pabalik ang mga barko. Samtang giisa gihapon sa Philippine Coast Guard sa Central Visayas ang heightened alert sulod sa ilang area of jurisdiction. Human gipabos sa storm signal ang pipila ka mga dapit tungod sa bagyong Christine. Sa record sa PCG maabot sa 490 ka mga pasahero ang stranded sa nagkadayang pantalan ilabi na sa Sugbo. Aduna usay 66 ka mga sea vessels ang wa tuguti nga makabiyahe. Apil na usab ang 214 ka mga cargos. Sa district nato sa Region 7, natay sa atong 6 ka station, Coast Guard Central Cebu, Northern Cebu, Western Bohol, Eastern Bohol and Camotes, nag-issue na sila og travel advisory no. So nag-cancel sila og trips na kung asa ang affected areas sa bagyo po no. Walay nadawat nga report ang PCG sa mga aksidente sa kadagatan gawas lang ni adtong nalunod nga sakayan sa kadagatan sa Pilar Camotes diin ang ilang counterpart sa Eastern Visayas ang nag-imbestigar sanglit gikan man sa Ormoc ang maong sakayan. Padayon ang pag-awhag sa PCG sa katawhan nga unahon ang kuluwasan sa kinabuhi ug dili manipalad sa pagbiyahe taliwa sa lautan nga panahon. And also let's just abide to the rules and regulation that is implemented by our authorities no. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.